sikat-sikaran ang tanang mga bakakon ug simbuman sa pangalan. Ada Bisaya. Buntag ka na itong tanan, welcome sa ato ang tulumanon. Sa Japon, ako si Jason Monteclar. Hantod tangari sa alas 10. Adlaw nga Martes, ika-20, kaadlaw ning bulan sa Septembre, tuig 2022. Kapong adlaw, ako katambong kay katigyong naina sa kong lawasan. Araman ko, sa balay, wa man ko nilakaw. Minaw raman ko diri sa mga programa, pero mula gina, dugay ko ka mata. Tungod kay kasagunson ang mga okasyon nga kung natambungan sa primero, tambong ko sa ang grande nga kasal sa ako ang pag-umangkon na si Lucine Jones Cortez o sa yambana nga si Audrey Jed Cortez. Wala na masam nga sagulan ni Kaliwat Cortez. Rinti na ba ng Jonas? So, sige na lang. So, congratulations sa bagong nangaminyo na pamilyang Cortez, nila ni Lucine o ni Audrey. O niya, pagka Domingo po, wala yun, wala panaundang nga okasyon sa nagsaulog sa sa adlaw na tauhan sa ko ang pinilangga nga inahan nga si Cleofe Veraces Sanchez Monteclar. Wagi Bisayaan ang apelido nga sa kay di sa paghambog mga gala kini akong inahan putli in taon ni nga katsila pure katsila ni so muna nga ay mo kanibong nga medyo may pagka uhagaw sa ning ako ang pilot tungod na kay dito taon ko naliwas kong inahan. So happy birthday, 70th birthday sa ko ang pinilangga nga inahan nga nagsaulog sa siyang adlaw na tauhan niadtong adlawng Domingo. Una nga pagkalunes ha, nauli man kadlawon, wako ka matarayog sa'yo. Ito si Sammy Buata. Nga akong nahangyo dayon nga pag-iog kong take-over sa programa. Bukat ting lawasan, basta puno sa litsyon ni Montia. Good morning sa tanan na ito mga listener diri sa 100.5 DYCM FM Bugo City. Pasensya sa diyan nga medyo may pagka ni paggaw din akong tingog karon tungod na kay sa Gonson Magoda ibang nakupot magutag microphone no niya tuyugan dayon di ang tamundag kanta muna nga napaggaw ko ron kay gasing along ni niadtong Domingo sa karaoke bilising along wala naman sing along ron karaoke. Buntag ni Benjamin Tosidad diri sa Paco Norte Daan Bantayan. May buntag ni Muda sir, may kay nakakuha ka sa kong personal nga number. But anyway, salamat kayo sa pag-text niya. May good morning ninyo diyang tanan. O sa ako mga parintidas Daan Bantayan. Labi na sa mga taga-Tapilon o sa mga taga-Tagasa, sa mga Birases, sa mga pamilyang Rubio, Espinosa, Sanchez, Pepito. Muna ako ang mga kadugo dito. Ya, napay-sulti nga murag na ako no ko'y dugo sa nga dublin. Okay, gamay raman ko ng Tapilon. So muna nga, may buntag na lang ninyong tanan. Isal pa iwit ang atong mga tukikintik paminuan diri sa Sibunga nila ni Bonifacio Sanchez ug ni Aikis Mayinay. May buntag.
rin balita ambot og unsaon ug unsay paagi ani kay nagplano de kuno ang katong mga naggama ba ning Cebu Cordoba Link Expressway kining Sisiklex o mas naila nga ikatutong taytayan nga nagdugtong sa dakbayan ngadto sa Cordoba third bridge nga magbutang kuno sila og magsumpay kuno sila og rampa sam gikan aning ug asa ka sa bukana tingali ni aning third bridge paingon ngadto sa Guadalupe. Umuni ang gipahibaw sa negosyante nga si Manuel Pangilinan nga mo'y nagdaan ng Metro Pacific Tollways Corporation nga para kuno nga mas ma-maximize nila ang kining ilang proyekto nga muna ning ikatulong taytayan mas maayo kunong matugtungan dayon ni og ramp di kay ko ka suhid og unsang klase nga rampa lahi na masad ning nga taytayan or unsa ba karsada ba ni nga linahi flyover bagunsa pero muy ilang tuyo napa ni sa initial stages no di pa ni ingon tang hingpit nga mapatuman dayon pero ato na lang tiyoson no para nga maklaro ni ang mismong presidente o general manager aning Metro Pacific Tollway Corporation ni paibaw nga doon na kuno 2 ka kilometrong extension kini klaro na ni no dunay posible nga 2 ka kilometro nga extension nga maka-accommodate og lahi na sang 10,000 ngadto sa 12,000 ka mga sakyanan. Unya ang tawag di kuno ani exit ramp and entry. No? Exit ramp and entry murag mo ni siya kuansan kakuan mo nang inigdulhog nimo gikan ka sa Cebu City aning third bridge unya lahos ka didto sa Cordoba. Nya dito din paingon dito sa airport mo man gitawag nilang exit ramp. Nya entry po siya at the same time. Agwa po kayo. Unya mas kuan siya mas ma-maximize nila mga higala ang kining maog nga taytayan. Kay kini magong taytayan whether we like it or not, negosyo man na siya. Negosyo gina, pangwarta na siya sa mga dagkong kumpanya pero kuan na siya kanang klase nga pangwarta nga nagdaog daghang klaseng kalambuan. Gikugan na siya og daghang kalambuan. Mabitaw nga ako tinuod lang. Mas kuan man ko, mas kampante man ko nga ang magpatuyok o ang magpadagan sa usa ka nasod or dakbayan mga negosyante. Kaya kining negosyante, although deep inside ang ilang motibo ana is profit man gyud para mukita sila. But you know, sukad pa nga nahimugso ning kalibutan ang nakapaisbog o ang nakapatuyok nga ning tanan ang motibo magid para nga musapi nya kinsa man na sila negosyante moabot buguta karong moderno nga panahon kung di pa tungod sa ka-innovative mga negosyante sumagod kining cellphone sam kinsa ba magdahom nga musangko ta sa inunani nga sayon na lang kayong ituplok para nga makighinabi ka sa imong mga hinigugmang layo nga tuas laing lugar, tuas pikas aping kalibutan unya mag-chat mo or unsa ba social media kining tanan it is common siya kining profit driven man siya nga negosyo pero kinsa may nibenepisyo kita kinsa may nakahuna-huna ni negosyante like for example kining smartphone sam kaniadto 10 years ago mga dato ray makakupot ani kanabang screen, kanang touch screen ang atong telepono nga naandan analog man. Kay pobre man kay tag mga naong, tanaw na tos mga nagkupot og touch screen, mga mahalon gyud nya di ta ka-afford. Pero unsay gibuhat sa China? Ang gibuhat sa mga negosyante sa China, ilang gikopya ang teknolohiya unya nagmass produce. Kaya naman, ang ilang intended nga market, di man mga dato. Kaya most of the time, ang mga tao dito sa China, mga pobre man. Maihapra man sa dito ang dato kayo. So ang ilang gibuhat gibaligya og barato mo na nga hasta ang pinakayano ron nga tigbaid og meter diri sa Santo touch phone, smartphone, touchscreen unlimited pa ang data inana na sa kay tungod ang negosyante nagtukmod nila nga unsaon namo nga ma-maximize nato ang kining ato ang mga ginama nga produkto o serbisyo para nga ang tanan makapalit. Yamo naman ang bago road nga drive sa negosyo sam. Di naman pwede na ipareha sa una nga
limited edition lang ang mga sakyanan. Di naman ni pareha kaniadto nga pilion ra kung kinsay pwedeng makasakay o makapalit o maka-avail sa usa ka serbisyo kay karong mga higayuna sa modernong kalibutan, as much as possible papaliton tanan. Kung gusto kang madato, baligay tanan. Munang mga negosyante, munang ako bitaw kadaagi nagawa ning third bridge sa Mactan o Dines Cordoba o basta nagwato ko kay Sarte nga magtanaw ko ba ang mga higanti kay haligi nga nagtindog na naglaraw ng mga tiil diya nga perting dagkuha nga di magakusog tagnapo kataw nga naagi diya gipabarog taliwa sa dagat kinsa ba ko magdahom nga moabot sa punto nga makakita sana ba sa itong kinabuhi nga ngiga niyo kana bang mga engineering feature kana makuan ka ba mainganyo ka nga magtanaw nga ngiga kini di man ni ginama og politiko. Dinasan? Initanaw ni mo ng haligi nga nagsapwang mas dako kintay-tayan State Bridge kay ingon ka jud nga di jud ni bunga sa usa ka huna-huna nga nagikan lagi yanong abogado o yanong politiko. Dili kay ingon gikan nga kini tungod ni sa huna-huna sa usa ka negosyante nga gustong mupadako sa iyahang negosyo. Namayag siya inyenyero para nga magbutang og mga higante kayong katukuran aron nga mo'y iyang gamiton siyang panapi. Pero naa diya makita nimo, mahikapan nimo, matindugan nimo, mapadaganan nimo sa sakyanan, malantaw nimo. Mga marvelous kayo ba nga fit sa human ingenuity nga gidugtong ang duha ka mga isla nga giuwang og tubig. Ya kinsa may lain makahuna-huna na likusan pirasan. Kay tungod balikon nako kini man kung ato ang tinguha nga makasapi. Actually ang tawag na nila in the most classical term is greed. Kanang kahakog pero actually kining kahakog mo ni ang atong gasolina mo ni nakapatuyok sa atong kinabuhi. Maglaay ang atong kahimtang kung wa na lang gito'y tinguha nga makasapi labaw sa tuang silingan nga makakwarta ta sobra sa atong gikinahanglan because mo man gining tao inana man ta gihimo man ta kinaiyahan nga di makontento. Ang importante lang nga makamao ka ang mupalatay sa imuhang kahangol. Muna nga para nako ang pinaka-ideal good nga setup ang kapitalismo. No, kining kapitalista muna sila'y actually mugid ni sila'y angay pasalamatan. Dili si Mother Teresa, dili si Father Romano, dili sa mga higala si Mike Rama o si Gwen Garcia o si Bongbong Marcos. Dili na sila mo angay pasalamatan. Ang angay na itong pasalamatan kining mga kapitalista nga nakatigom og igong puhunan para nga mangitag paagi para nga mas mulambo ang ilahang katigayunan. Naghimo sila og mga daghang butang bisag nakaybawta nga pangwarta ray tuyo pero ang pinisik sa benepisyo bunga sa ilang kahakog diri ni dagayday nato. Muna nga kiniro no malipay kita kinismani pangilingan bisag daghan kinig istorya no mga istorya nga lagi kuno bayo sa pagangan nga wa kuno na minyo no, sa pagangan kuno nga kroni ni siya sa usa ka mga dagkong negosyante dito sa Indonesia man tingalitos mga suharto. No, o kinsa pa tong iyang giingon sa nga mo iyang tinuod nga agawon, nagigamit ra kuno siya isip dami. Tuta ra kuno is mga ngilngig kayong Taipan or Tycoon dire sa Malaysia, Indonesia o uban pa. Pero sige na lang. Kay makita man ang bunga sa iyahang kaantigo. Makaagi naman ta imbis ang 2 ka oras na atong agwantahod nga traffic gikan Cebu City, agi patag Mandawi, lahos tag Lapu-Lapu, una ta mo abot og Cordoba.
karon kuhaon na lang balik 10 minutos. Liman ka na, ang duha o kapin usa ka oras, 10 minutos na lay biyahe. Kadako anang bintaha. So salamat kayo nga niabot na sila. Kini pala sigihan og ugma ni Mike Rama. Sigihan suntoy ba? No? Kining investment begging ni Mike Rama, I think he is starting at the right foot. Para nako, maayo man investment begging. Although, katawanan sa paminawon, makililimos kayo tang lantaon, pero that's what we exactly need. Mo magyatong gikinahanglan. No, kana man gyud atong gikinahanglan sa tuang kahimtang karon diri sa Dakbayan, Sugbo. Kaya no, daghan kay mga nikisi-kisi. Kay lagi, ngadto nga rin na sa Mike, sa pagkakaibaw, so si Manam, larga na po Amerika. No, kay dunay mga summit nga tambungan, mga importante. Pero yun no, kinahanglan na lang buhaton. Mintras kining atong mayor, makalakaw pa, wa pa nagkikaon sa sakit, sakto pa ni sa paminsar, doon na pa ni mga gipang hipusan din pangandoy, atong itugot niya, oy, ang kining niyang kalaki nga kutob sa mahimo, mamitad og mga negosyante, gikan dito sa kauluhan, orasang dapitang suokas kalibutan, dadaan na dire. Hayluha na, o kung sa mga pwede na itong ikatanya galing mga ngilngig na mamumuhunan, hala, ihurot na giyabaw ng inyong kwarta dire Sugbo. Lumsimis inyong kahatog. Hantod dita ka ginhawakan. Hantod na magpunga bata. Na magambahan, mag-ilog ng negosyante sa gamay kay espasyo nga habilin dire Sugbo, bahala na. Kaya naman, mas mo ni atong gikinahanglan, fresh capital input. Mga bagong puhunan, mga bagong kapital, kay nagdanag trabaho, ayaw kundang mayor. Kanang imuhang, kinimahog na malang ni, kinimahog na lang ni pagarpar ni Mike, pero kung ako'y pasultion, pagarpar ni nga makaayo na to, kanang mingon nga Singapore life, sige na lang. Bisag lata na bang paminawon, bisag lagala kaysas dunggan, bisag makaingon tang Singapore like oy kano sa apakada mo abot, pero at least dunay giset na goal. Ang mindset ni Mike Rama, giset na gid niya nga by hook or by crook. Ay lang ng crook, by hook na lang. Dapat in a 3 years time before na human ang iyahang primerong termino, maka first phase na ta aning iyahabang pangandoy nga mag Singapore like ang Sugbo. When you say Singapore like, it does not mean nga ma-Singapore gid ta. It only means nga dunay projection nga gitarget si Mike Rama nya para nga dili ba siya ingon nga halapad niya vague kaayo, hanap kaayong paminawon, iyang gibutangan og apelyido Singapore aron nga ma-picture gid nimo. Muluta gid sa inyong hunahuna. Makita gid ninyo sa inyong mga mata kung gusto ninyong tan-awon og unsa ang Singapore. Dunay roadmap. Dunay konkreto gyud nga ma-visualize ang tao kung asa dapita po nito ng Sugbo. Kaysa mingon lang nga ganahan ko nga ang Sugbo mo lambo. Kanang lambo sambi man nimo mga kulagway. Di ba tuyok-tuyok mo na? Kining lambo, it's merely a word. No, pung lang na. Literal na siya. Dili na nimo mahulagway so sinong una-una. Pero kung imo naging ma-picture ang usa ka butang, like my example, ngos magrama, ganahan kong maparehas sa Singapore. Ana de kay ma-visualize. Kaya mo, ang Pilipino, graphic ra ba kita nga tao? Sumagod ka ng dunay istorya dres gawasan? Kanang atong tapok-tapok sa mga amigo, mas malinaw magita kung doon ay higalang maka bat-bat na siyang sugilanon nga graphic gid kayo. Ako ba'y samtang didto ko sa Balamban, diri kita kong dako kayo nga bukid. Ug ako din gisungasong, bahala magtabisay ko diag magkamang, kay ako din kakkaton kining dako kayong batusos. Pag-abot na ko sa unahan, gisugat na kong unggoyng ihas. Kalinis na ba kay tangong? Labong na ba kay balhibo? Tagaos kay kuko? Kuha na ba kay mata? Diba kalangingunaan na asam? Nagi makastorya na itong sama anak?
mupilit magyud ang ato ang panumduman. Mupilit yun sa istorya. Lisod na kayong langkaton kung ang atong gikahinabi, graphic. Kanang murag dunabay pakating visual effect. Natin sa kalida pa ni camera trick ba? So kanang kang may krama, isipa lang ninyo nga camera trick na. Para palami ba? Para nga doon na magiging kay ma-size up, doon na kay madangaw sa iyahang mga pangindahay, sa iyang pangandoy, konkreto, nga malantaw ni mga ilani day. Mauna, nga para ako, sige, di na lang kayo nato, labdo na nga tungo, nga mura gitag si Kinsa, mura tag mga correct, nga mo question, di ba? Hibuon taning Singapore, imposible, ay sus. Kaya ba, gutang layo organized tinood, pero at least, na kay matandi. At least, doon na ba kay, at least kitagaan mong pisi ni Mike Rama na hindi niya matuman ang iyang saan, mura sa imong ihikot na to siyang liyo. Ano na lang, kitagaan kag fighting chance, kaysa igo lang maingon, atong limpyuhon ang bati. Atong paninduton ang bati, limpyuhon ang hugaw, tarungon ang hiwi, trapuhan ang basa. Mga vague bang kayo tasan? Apil ba itong trapuhan ang basa? Apil labo tingali? Vague na kayo na, di na ni mo madangaw, di na ni mo madupa. Nakaroon, nakabasa man ko diri nga niingon si Kinsane, si Roy Simato nga di lang kuno kayo siya mo yaka aning vision nga mag Singapore like that's okay. Or niingon si Franklin, nanas Franklin Drilon, nanapod si former VP WH Secretary Roger Singson, gibita di Mike Rama, mo niya mga konsultante sama. Murag diri man yung unang gisulti ni Mike nga sila Drilon o si Singson. You know, ako sa tinood lang, daganda pwedeng i-komentaryo o gatog yung istriktohon sama sa akong komentaryo kaniadto ni Simato. Namingon ko nga nganong si Simato mangyod. Number 1, 5 katuig o 5 katuig na nga nakalihim sa DENR. Kada sekretary kas DENR di na basta-basta. Nya kanang DENR dako ka nag-budget pero nganong sa 5 katuig wa magid siya kapalimpyo sa pa diri Cebu. Appeal man na sa jurisdiction. Nya kanang untang mga 3-meter easement, it is a national law to be implemented by a national government. Kanang 3-meter easement, but how come sa 5 katuig niya, bastaas pa sa termino kay sa mayor, wa magid sa kapatuman anang nasudnom nga mga lagda diri sa ato mga kasapaan nga unta kining sugbo na sentro man sa ilang pananaw kay usa man tas mga labing dako ug malambuon nga dakbayan sa Pilipinas. Bisag di na lang nila lukton tibok nasod. Bisag ang kana na lang sa mga major cities pero wa nila natabangan. Muna ni question ko. Nganong si Simato mangon tungod kay military siya, tungod kay armed forces siya, tungod kay laom sa connection sa armadong kusog. But you know, I do not question his quality being a military man. But sa iyang pagka civil servant, pagka DENR secretary, kana mo question kita kay you know, ang history maguda ng Simato. Ang napulihan anak niya kay si Secretary Gina Lopez, kung wa ko masayo. Si Secretary Gina Lopez was one of a kind, sui generis, a genre of his own, of her own. Unya, dito katupnan, ilang gipalagpot si Gina Lopez kay dunay alternative nga gituboy ang mga dagkong minero in the person of Simato. So ang tanan nga mga gihimo ni Gina Lopez katubang revolusyonaryo gayong patuman niya sa environmental laws. When you say revolusyonaryo, regardless kung kinsay maligsan kay dunay balaod nga nag-inon nga giduli ang open pit mining. Pagkakita ni Gina Lopez na mo'y gi-practice sa mga dagkong minero ang kana nga paagi sa pagminaagi pa siradan. Lagot silang tanan. Hapit na nila Patios Lopez.
pero kay sabotahe ng daghanang wa nalipay, gipalagtot si Lopez, gipulihan sa usa ka tawo nga mas matolerate sa mga dagkong minahan kay ila mang amigo. Wa ko ningon nga mudawat kundi sa pagangan nga ilang kandidato ilahang tinuboy. So dili magpatakag ligis, makamaong mo dagkot, makamaong mo amin, makamaong mo ila o mga padrino. So munang naa si Senato. So 5 ka tuig naglaka na sa dinar o kung sa'yo natabos Pilipinas, wag yun nahitabo ang Pilipinas. Mas ni grabe na ino natong kahintang. Mas nisanay na ino ng mga pagpamutol sa mga kakahuyan dito sa kabukiran. Mas nisanay na ino ng panagat dito sa mga supposedly nga di angay panagatan sa ay sus di pantugtan kutsing bitawag ha. Kana ba mas di grabe ang kahimtang sa toang kalikasan o sa ato ang kalikupan. Karon magikuha ni Magrama wala ni question ta. Pero the rest anang iya mga gipanguha. Like for example, kini si ako sabot mo ko sa ano niabot na si Bolsinas. Kala si Bolsinas actually niabot na diha kay number 1 may negosyo na dire. May negosyo si Bolsinas. So pag maximize na lang yana, unya si Mike Ramos at that time nilantaw og utang kabubuto ni Bolsinas. Nya mo sa may pag-legitimize sa claim ni Mike Ramos nga gatong ilang mga pasangil. Katong pasangil pikas ba sa mga kaaway sa politika nga ilang gibutang-butangan og ilang maggilabayag lapok sa Mike Ramos nga nalambigig sa drogas, manggamitay og sabo, sa bato, katong mga drug issue ni Mike Ramos, which is para nako binuang mo sa to, imposible o klaro gyud nga makagaba kung mo'y imong sakyan, gabaan gyud ka. Kung katong nga issue mo'y imong ilabay sa usa ka tawo, nga makaingon gyud ko ba nga sobra ra sad kayo kung pamulitika man to dali. But anyway, gikuha na dia sa Bolsinas para pag legitimize sa claim ni Mike Ramos nga I have never been into drugs. And you know, kung tinuod pa ng inyong pasangil, dili ni musugot sila si Sinas or si Simato na kuhao na ko nga muabag sa ko ang pangalagad diri sa Dakbayan Sugbo. In a way, ang presence aning mga tawhana, kung ako'y pasultion, mauni ang musinggit ba on behalf ni Mike Ramos nga katong inyong issue sa drogas, di ito tinuod. Usa to kadakong bakak. And one way para pagpamatuod nga bakak na, 5 ka pagpamatuod nga bakak na, tanaw akin sa akong tapad. Ang killer sa tanang mga durugista. Ang killer sa tanang mga durugista, gihurot. So sa panahon na si Sinas pa'y nagduma sa PNP diri sa Riyon, ang hurot-hurot sila. So muna, ganun naabot na si Sinas, it's not actually, kanabang tungod kay doon na siya katakos nga musumpo sa krimen or unsa, ay sus makaya kay na sa itong mga kapulisan. Makaroon, naabot na si Singson o si Franklin Drilon. Now, I do not question the capacity of Franklin Drilon. Kaya number 1, dili sad basta-basta nga mag-justice secretary ka. For the longest time, di sad basta-basta nga ma-executive secretary ka sa panahon ni Cory. Di sad basta-basta nga mahimo kang Senate President. In fact, kung muna imong estado sa imong pagkatao, I can say that you are larger than life. Mas dako pa ka sa bisan kinsa pa diri. Mas doon na kay kadungganan no nga ay mindot king isinggit ibabaw atop nga kini muna magpamatuod nga kining tawhana credibly katuhuan. Although nahitabo lang nga didto ni siya nahimutan sa pikas partido nga gidemonize ni sila panahon ni Presidente Rodrigo Duterte kay lagi mga Dilawan, mga liberal, mga Aquino, mga Cuangco o Gubanta, but it doesn't mean nga kining tawhana is no longer capable nga mo hatag, nga mo tambag, nga mo pamahin sa iyabang katakos diri kang Mike Ramos. Kidaghan kayo ning mga nahibawan. Ano kung saan og dili na to ipangtap? Kini si DPW Secretary Rogelio Singson. Tanaw ko murag mayom sa ni. No? Kini si Singson murag sumpay manis kang noynoy. No? Kang noynoy gid siya.
Kanang inyong nakita aron nga road concreting diri sa norte, diri sa south o kining mga existing ron nga mga major national project panahon pa ning singson. In fact, for all you know, alang sa mga naghangad lang, alang sa mga nagdiwalwal lang ang dila, nga nagtuo nga si Tigong mo'y nakaingon, you're wrong. You're absolutely wrong. Kaysa 140 ka mga major project ubos sa build program ni Presidente Duterte, 14 ra in taon ang iyang napatuman. Alang sa mga way kalibutan, sa 148 ka mga major, balik ko na ko major project ubos sa build program sa Duterte administration, 14 ra niya na ang natagaan og katumangan. Itandi nimo mga igala sa panahon ni kanhi Presidente Anhing Noynoy Aquino nga hapit tanan og hangtod karon. Kanang inyong nakita kumubiyahe mo dito pa south or pa north nga nagsige na din pang simento o gan nga pertira bagyong bagaa sa simento nga niabot gyud sa 12 sa tawag sa 12 inches na standard, 12 inches na standard nagibag-on sa simento. Ug dagko kay mga kabilya kay bawo mo kunsa kang Noynoy Aquino pa na gipatuman pa na hantod karon sakto las budget nga kinsa may responsable niya na kini Rogelio Singson. Kadungog babong Singson nga nagkabulingit ni kaso wagad. Kadungog ba mo nga nagkabulingit ni mga issue des ombudsman sa Ligad Bayan o Gubanta wagad. Well pick man is presidente, maay man yung pagkapili. Itande niya itong bilyar. Gamit lang DPWH para magsenador. Pagdawag magiging ano? Mark Villar? Pagkuha ginata pa ta? Pagdawag, wahilon tayo. Wagin na himo no? No, pagdawag, wagin na himo. Peting hilo na. Murag yun ka nang gipapitlag. May tiba ng baba. Imbison ka na senador ka. Kaya ka na matang senado. Mau magita na siya platform for debate. Ay sus. Murag ipangbanira ng baba na nagpilit lang. Di gyud mo sulti, di gyud mo diskurso. Wail na himo. Muna, ako pasalamat ko nga naabot kay mga tawhana diri. Nga ug unsa ni nga game plan ni Mike Rama, ug unsa na di siyang playbook, wa man tingali kita katugkat sa husto diyan na. Pero superficially, ug imong tanawon sa layo, bintaha na lang ni kaysa wa. Na unsa magi primero nga nasod sa nahuna ni Mike, kini laging pakigubat niya batok sa baha. Now kana dagantag magkomentaryo diha. Kay first and foremost, not all the time muyon ta. Like katong gihimo nila ni Jerry Carillo. Nagfile-file ng mga hanggaw o grito kalikasan dito sa Korte Suprema. Sibaw gina sila nga basta moabot na nagkorte. Ilansan na diha ug ana na madugta. Nya ana na mamatay og iya-iya ra ug unsa na magasuwa ng inyong gipaabot ito. So you know, ang dakit sa Supreme Court tibok Pilipinas ko ng ilang giatiman. Tibok Pilipinas ko ng ilang giatiman. So abot og ngalong kana gyud nga option ang ilang gikuha ba. Nakibawa magita. Katong 400 ka buok nilang gipademolish. Wa mo to irito kalikasan natay tourism. Yan natay Colas sa linya. Good morning. Good morning, Kuya. Oy, Dalit Soyas, good morning. Welcome. Nalipay ko dito sa imong tigpamina na recording. Yes. Nalipay ko ditingog nga kay ikaw na ba yung usapa mga itilaran sa puso na kong paminaw na kong kapayakutarista. Thank you so much. Uban dia magpapilit nga di maminaw kay kumitarista kay mas maing lati sila. Pero ako anda mo tagana mo ato nga maminaw di ko mo. Pareha kita na din. The feeling is mutual. The feeling is mutual towards the tugani ang lungsod.
sa imong PC, di gyud tingali kay ka magkapaminaw sa akong programa kay mag-monitor magkasi mo stasyon, di ba? Mamaya, kaya kag nga nung makapaminaw ko? Kaya number 1 ninyo nga so, kaya aga kong pinilanggang inahan in town? Ay, salamat kayo, maayo puntag sa imong pinagkang inahan. Kaya, kuhaan kami mag-odang, kuhaan paminaw pa din mo kay ang imong mga kanapang imong satiric style nga, kuhaan ba, komentary. Dili na magkapaitok o mga tao na imo sa wayon. Pagkatawa di ba? Pero mahagin pa. So, that's one way of eliminating kanapang kalagot o kasuko sa tao na imong ipahagi o kumitsya. Not all broadcasters have that quality of commenting, no? Gini nga ako, mas kuya pag umitaryo tingali, masukok kaya sa high blood mo ko. Diba? So, muna mausan na atong anyway, ang ako yung kaningin mo pag-komentaryo kamali ni Singson, lapasok po ko na. Ako kiba, kaya di ba ko ganahan kayo dilawat, pero it is not fair. Tanang dilawat, di mo na lang manalay mayo, di ba? So, si Singson is one secretary of the Public Works and Highways. Na kadang kayo na-impress, among career, kwan ba? DPWH people ba? Na honest yun, no? Kanapang basically, dealing super honest. Mayo yun siya, mutabaho. In fact, pagkawa niya sa DPWH, kurang manay siya ni Pangilinan, di ba? Maoy mo manage siya usa sa mga company sa Metro Pacific. Now, kini si Trilon, maatag ko ikuha na ng Trilon, kaya si Trilon, hindi the very good lawyer, no? And kwan siya, makita mo sa mo sa iyang track record. Ang butang lang kuhan, nahimo sa nila pagkahi, kanalang yung pagkatilawan, no? Pero kini si Singson, kuhan kaning professional gini siya. Dapat yung gingon 12 inches, mga concreting. Yes. That is very true. Siya rin nakahimo niya, kaya kanakong actually, mong yun ay international or industry standard sa mga highways, no? 12 inches. Pero, kanagod sa panahon niya itong mga previous DPWH head, mong kuhaan na nila si SOP, no? Although, ang SOP, ilan ang i-upload sa project cost, kaya ang short pa ng mga kontraktor, ilan may nagapang magigil. Kaya mo na may modog yun sa kasagaran yun sa mga DPWH ay mga sagay po, mga pila magani din na. So, ang typical, ang ipagpuan sa concreting, instead of inches, pahin mo na lang putso. Pero panahon na Simpson, stricto ginaniya. And he was able to do it. Not 100%, but he was able to deliver tasking niya kabayan niya na. So, kanirang pagkuhan ni Mike sa Cebu, I know it is an insult to some Cebuanos. Ikaw na nila ngayon diliman taga Cebu, halaman nila may lakit taga Cebu, di ba? Like Rene Almendras, taga Cebu. Upan niya mga gilgig sa Manila, tapos si Juan, kaning Yarting. Taga Cebu may lakit, eh. But, ang Juan ang tingali ni Mike, kaya nagamit sa tingali ng Mike sa iyang investment sa Bigil, no? Manila, kaya yun yung mga tawanan, they're also, take note, they're also very influential among the political and business circles, diba? Yeah. So, ako una-una, just to perk up or boost their ego, kaya gikuha sa nga ni Mike, kaya in the first place, makakuha mo sa tagpagtunan,
ending, no? Nag-deliver ba si Mike anang iyang kuhan, anang Singapore flight, which para na ako, para pa rin nila na 20 pesos gantang bugas, diba? Taas pa kayo galatason ba? Pero, well, this is the start of the administration or kuhan sa ilang panahon. We just pray and hope that they can deliver. And we will cooperate as a Filipino because this is our only country sa tinuotan. Diba? Tapos, ang kaning Kuya Jason, kaya mga putanga, diba? You're right, that is yes. Wala na akong input. So happy that you are back with the end. Ang kaning mo, real talk mo ko nang ino. Kung panahan na nag-imo. Komentaryo. Kanya, mga tao di kayo masuko kay satiric way of criticizing mo nag-imo. Una masuko mo katawa sa ating human, katawa pag yun, usap. Diba? Okay. Sa ibang hingaya. Okay, isa pa yan. Salamat. Okay. Si Dalit Soy Turalba sa DYRF, no, sa Tugani ang lungsod. In fact, ako magsige kong paminaw ng ilang programa saan kay doon naman ko yung mga informasyon nga di nimo mabasahan sa newspaper. O nga dili ba ma-pick up og reporter nga adto mo gawa sa Tugani ang lungsod. Una nga all the time basta naalagid ko yung radyo sa kong tapad nga alas 11 ngadto sa launa Tugani ang lungsod na DYRF. Kasi ako nang gisulti kini kang Dalit Soyak mga inside information man sa nangyahan. Butang ba nga way access ang tanan? Maihap ra ang tao nga makahibaw siyang nahibawan. At ang oras alas 9:25, mo balik ta ako man lang ni ani. Okay, balik ta diri sa tuwang tulumanon sa gihapon ako si Jason Monteclar. Hangtod ta diri sa alas 10. Dahil mong nagpaminaw sa DYCM 1152 dinha sa dial sa inyong mga radyo. Now, arita sa laing balita. Gikan ta Cebu City, mulabang tagkadiyot mga kaiglaan diri sa lalawigan Sugbo. Tuktukon ko na itong Kapitolyo. Good morning. Good Gwen. Naunsa manigod, no? Now, unsa may balita Ang Kapitolyo may padangat og suwat. Demand letter ni siya o demand to vacate. Dito nila gi-address mga higala sa Food and Drugs Administration, FDA. Telepono. Pero actually, ang kining maong suwat gitagana gyud ni para sa mga tagduma anang Eversley Child's Sanitarium. Ilang gipalayas ang kining maong nga ospital. Kay matod pa sa claims Kapitolyo, dili na inyong luna. Iyahana sa provincial government. Kay iyahaman sa provincial government, amo mong gipahibaw nga kinahanglan mulayas mo diha sud sa 15 ka adlaw. Ug nganong wa ni nila ginapo, wapod nila gi 20, wapod nila gi 5, gi 15 ra nila. 15 ka adlaw ang ilang tagal. Otherwise, no, bahad sa Kapitolyo, maisip nga kanang inyong pagpuyo anang luna nga dili inyo will be considered as a willful attempt or you are in bad faith. The fact na gipahibaw na mo nga 15 na lang mo kadlaw diya nga mo insister gyud sa inyong gusto mapugos ang Kapitolyo na mo pasangat og criminal as well as civil nga kaso batok sa inyong administrasyon nga nagduma anang maong ospital. So kini pirmado ni mga igala sa Provincial Legal Office nila ni Attorney Idiza ug nila ni Attorney Donato Villa Jr. OIC sa Provincial Legal Office. So klaro ni nga balita. No? Klaro ni nga ang Kapitolyo
di musugot nga magpabilin mo diha. Now, kining Eversley Child Sanitarium, ospital ni. Kuan ni siya, kung wak ko masayot, mga 25 hectare ni siya. More or less 255 square meters ang iyahang gidakon. Watakibaw o kung sa'y plano ni Gwen, nganong sa ingunana kadali, ilang palayason ang Eversley, nga kaybaw maging siya, nga napay mga naglubog diya nga mga pasyente, kaybaw maging siya nga dangpanan sa mga pobre, kaybaw maging siya nga daghan kaayong mo anha diya para nga magpatambal, nga iya lara matalang konstituente nga iya nara ko nas mandawi. Ug nganong ato gyud gipangitaan og bikil, ug nganong sa ingon anak ka bagsik imisog kaayo nga paagi nga layas mo diya. Now, nakoy basahon gyapon diri mga igala nga lahi nga balita. Kini I don't know kung saan nila pag-reconcile, although kini nga balita dugay na. This took place 3 years ago. Gipirmahan. Humana hagbay ra nga gipirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang usa ka balaod nga nag-convert mga kaiglaan sa Eversley Child Sanitarium into a general hospital. Gani, ang kining mao nga balaod nun, o katong mao nga balaod, nga nag-convert sa Eversley into a general hospital was in fact a law. Balaod na siya nga pagdangat, gipanghingusgan o gipangamahan. Nga karon mo na ni Mayor Diaz Mandawi, Jonas Cortez, when at that time, siya pa ang congressman dire sa distrito. Republic Act 1127-3. Balaod ni mga igala nga gipirmahan ni Presidente Duterte way back in 2019. Gani, perting pasalamat ni Jonas Cortez didtos Presidente na dugay na kay niyang gihaguan nga may unta nga ang ospital diya sa Eversley mo increase tagaan bagid og pagtagad sa nasudnong pangagamhanan nga mo accommodate na siya og mo operate isip usa ka general hospital nga mo abot og 200 or kanang 200 bed capacity ang iyang pwedeng maka-accommodate sa iyang publiko. Nagikan lang sa usa ka 50 bed hospital capacity. Yeah, you know, dako na kayo na bintaha sa mga pobre. And the hospital will now be able to deliver more services, operate using a bigger allocation. Nga, mas madungagan ang ilang doktor o kining ilang mga tigalima o mga nurses. Nga karon, palayason. Asting pait ka gipalayas, eh. Gipalayas ni Gwen. Kini, abot o kung saan nila nga, kini, protected naman ni under national law ang Eversley Hospital. Now, di kay kusuhito, o di na lang ta magpaalig-alig, nga, ato yung i-reconcile ba? But, you know, there are conflicts that needs to be patched up between two governments. Sa nasudnong pangagamhanan o sa gobernong gamay. Local government ba? Gobernong gamay batos gobernong dako. O kung saan na ninyo paghilot, kung saan na ninyo pagkatiman, kung saan na ninyo nga dili in town magbangga ang inyong duha ka mga intereses, inyong mga tinguha. Di ba mo na palayason ng hospital? Na unsa man taon goyen, oy? Mo pa nagkuwang tag-hospital. Di ba nagkuwang tag-hospital? Yung saan naman sa itong ibutang diya? Butang na sa tagdeg kondominium. Baligyata na. Like for example, kini iyan gustong palayason in Discom. Visayas ko man, kay lagi, suitable ko no kay siya for development.
Nga, inyo na silang ipabiding. Or sa, ayun, ang gobyerno, di man pwedeng makabaligya agad o nga tos pribado nga kining sa mga pribadong kompanya. But, I don't know kung nganong sa kadagan nga kadaghan pa man kayo mga available nga yuta at tingalisan diri sa probinsya. Probinsya ko ni. Di ba? Di na lang ko ta maghisgot ang Indres Metro Cebu. Ay, kadaghan pa mga ha? O ka lang pointe o, butangin na diyan ko ang tower. Oh, butangan ba na ni mo diyan, dakuking naong ni Gwen? Tower ba niya, plastira ni mo dakuking naong ni Gwen? O kira ba na? Ilaham siya na. Ha? Oh, napailasan, ila na. Alam, palayasan. So, sabay, na nang lasan nga, kananan naman na sa mga plahubog. Oh. Kananan na ras mga way kaulian ba sa nga hubog na kayo, na gustong muuli sila nga mahuwasan, mahapit o sa diya kayo, mahigop-higop. Oh. Kalaw, dimulisa na diya. Larsan, itandik ni mo sa ospital versus Larsan, ay dimulisa ng Larsan. Butangin na diya something useful. Kaysa ibog yung bungkag ko ng Eversley, ibong pala, limang ka ng kay, awa ha? Akong basawan ng balita san. Aron klaro yun. Nga di bagin mo makaingon na mugna ra ni nato. Aha, ina to, ra. Considering the foregoing, demand is hereby issued for you to vacate and deliver the peaceful possession to the province, the portion of this lot you occupy within 15 days. Otherwise, your action will be construed as willful and in bad faith, such that we shall be constrained to institute appropriate criminal and civil actions against you to protect our rights plus recovery of damages, rentals, etc. plus litigation. Probinsya niya, nihatag og ultimato mga igala sa Eversley. Grabe ha sa. Alay, kaya yung mga doktor niya. Papriso na ninyo. Noon sa bas Gwen, oy? Noon kini, dili tingali na ito direktada yung i-implicate si Gwen. Kaya ang nipirma man sa minor fairness, dili masagid si Gwen. Ang nipirma niya ni, ang kinirama mga provincial legal officer. I don't know kung doon na ba ni klaro gyud nga imprimatur ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Sa kapong ni Jonas Cortez, ano mo? Iya ko actually, kining ospitala, nidako man itungod niya. Nata number ni Jonas Desan, tawag ko na saan? Palihog ko na kong tawag ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez. I don't know if matubag ba ni Jonas DYCM. Dugay nam sa tangwa ka-interview niya or naka-interview magkita niya or guwa magino kay lihay manig media Jonas. Sige lang ato soon. Okay, mas doon na may ikasulti ikatampos Jonas anay kay number 1 na sa Cubao iyahanis Mandawi no sakop nis jurisdiction sa Mandawi o niya gibutangan nig Balaod niya siya say nakaingon nganong nahimo ng General Hospital ng Eversley. For what reason? Ambot og natingil bikil ni Queen. Kana ba si ICC iyahan naman sa Mandawi, gibaligya naman na gipaulian naman na ni David ni sa panahon ni Luigi. No, kung ako masayo, pilto baligyan nila mga around 300 million. Sige green, sige, suway lang sam. Hangyo lang. No, hangyo lang na to. Total pamatay mga 15 minutos. Di lang kay na to tason. Ang atong interview. O guwa gani si Jonas, so ayan na to Jamal. No? O sa kiranggo aning Jamal Sam, Chief of Staff. Kasi tayo oras Mandawi. Si Roger Taller pa ba Japon? Wala tayo si Roger, retire na ba yung Roger, no? Ha? Si binuang yun. Bungi pa si Roger rin, no? Ha? Si Kwan lang ko, no? Si Jamal Kalipayan. Murag mo di ang Chief of Staff or Administrator Martinez Jamal Des Mandawi. Ato ko na pangutanong kadit.
atong gipasuwayan ang tawag mga gala ang mga dako diri sa Pandaw. Proglihay ra magkinislag media. So ayun na nato sam. Giputol. Mao ba? Ang tingali promogunig mga himungaan ni mga taga Pandaw. Kanang ilang mga opisyal hadlok magkagitag media. Manglihay ba? Sige taguan. Likay ba kayo? Kini bang kalaki ni Jinggoy Estrada, Senador Jinggoy Estrada. Doon na siya doon na kintahay siya mga revelation ba? Nga na kunoy 5 ka mga firms o mga kompanya nga mo kunoy suki gid kaayong balik-balikan og award sa Department of Education kung DepEd. Ingon siya sa usa ka statement nga kini practice na ni nga adto gid i-award kining mga supply contracts aning mga pinili lang nga mga kompanya. Unya klaro kuno kayo nga gipanglat-angan ang mga lagda sa atong procurement law. Unya labi pa aning issue ba sa prohibition on splitting of contracts og mga repeat order. So gi-question ni Jinggoy. Ngano kuno nga dunay mga supplier nga kanunay na lang maswertian. Terming maswertihan. Hapit kuno kada bidding dia sa DepEd mugi mo daog. Nga mayra ba kunog basta-basta nga kantidad pero ba kinunog dagkua sa kantidad nga nalang bigit 2 milyon sud nas pipila ka katuigan. Nakakuha ko siya mga dokumento nga nagpamatuod nga kining Advanced Solutions Incorporated, Columbia Technologies, Red Dot Imaging Philippines, TechGuru Incorporated o kining Girl Teching Incorporated mugid kuno ang sagad makailok aning mga dinagko nga supply contract diri sa DepEd. Nya sagad ra ba kuno si ipang supply ani kay mga Chinese made na produkto labi pa kung magisgot og computer. So ang gusto ni Jinggoy Estrada nga mo patawag na po siya og separate or linahi nga investigation diya sa Senado. May labot ani, but you know, ang akong punto magod na magina kanunay kining mga pasangil wa og tuo. But you know, ang issue ani is gikan gid ni Jinggoy. Wala pa ko'y gamayng salig sa kung gikan ni Dilima tingali. Or mas doon na pa ko'y gamayng credibility ba kung ang issue gikan ni Manny Pacquiao or gikan ba kahan ni Lito Lapid. Senador pa mas Lito Lapid, no? Pero gikan gid ni Jinggoy. Si Jinggoy gi mamasangil nga dunay kawat sa DepEd. Bakikaw mo no? Pero hindi nga sila sa mga karaan nga wala ko'y laing labing epektibo nga paagi nga himuon sa gobyerno kundili ang kawatan ragid mo angay makadakop og laing kawatan. Kinsa pa man kunoy maayo. Kinsa pa man kunoy mas dali makaila sa kawatan kundili ang isig kakawatan ra pod. Diba mo manay pongs mga karaan? Wanay laing makailas laing ungo kundili ang isig kaungo ra pod. Diba mo manay lang ingon sa? Mubuka lang lana. Lana sa ungo. Mura sa kuno nga ang makailas laing kawatan ang isig kakawatan. Ha? Mo lagi so muna nga magkatawa ambot ha pero the fact nga it came from Jinggoy medyo credible. Credible or incredible. Kini Jinggoy na pani actually kini Jinggoy na pardon man no? Na pardon ba niya? Na pardon ng buwang oy. Na pardon kay napriso na guni plunder. Nagatubang gunig mga binilyon nga kasos pangawat dito sa Ligan ba? Binilyon kasos pangawat. O niya, gipreso ginig pila, 6 katuig, 7.
Kuyog sa iyang papa, silang Bong Revilla, o niya, sa Sandigan Bayan, murag natagaan ni siya pardon ni Digong. Kung wa ko masayot, Digong gid mo nagpardon, ane. Actually, wa gid ni siya na-acquitted. Kang Bong Revilla, murag semi-acquittal na to, kiniingon man ang Sandigan Bayan, na ay krimen, pero way kriminal. Oh, kaya ang Sandigan Bayan ningon man sa issue ni Bong Revilla nga dunay kwarta nga nawa. Diba? Dunay kwarta nga gikawat pero way kawatan. Mo gito'y klarong decision Sandigan. Kaliman ka na. Dunay kwarta nga gikawat pero way kawatan mo nang ilang gipabuhian si Bong Revilla. Laktod pagkasulti, dunay krimen pero way kriminal. Ataya. Pero pag-abot sa Kanjinggoy, bali. Dunay kriminal pero wa nay krimen. Pagipardon man. Tag-ataya ni gobyerno na. Lamihan na mga iambak dito sa Mactan Bridge. Pag-abot sa Kanjinggoy, doon ay kriminal, pero ay krimen. Kikipasal naman. So, ay krimen. Pero diri sa kang Bong Revilla, doon ay krimen, pero ay kriminal. Naay kikawat, pero ay kawatan. Mangundang tao. Libog sa sila. Sa lagi kining manubra itong kabrais. Maglugos na taghubat. Kung sa gustong ipaabot ang gobyerno. Kung nga hangtod karon kining mga tawhana napa sa Senado. Hangtod karon mga tungura. Perte kayong mulubag sa balaod ng itong mga mahinglaki diyan huwi sa Sandigan Bayan. Ay naku. Matay ko mura. At ngayon na lang ninyong mga masunod na itong tulumanon. Nga na lang sa kaubanan natin dari CYCM. Mubanos karon dayon si Kuya Sammy B. Nagyapon ako si Jason Montecar. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Halang doon si Bathala Labaw sa tanan. Saya! Hantod sa sunod mo ngayon o sa samantaka, hindi gyapon si Puson. Saya! Bagong ugbar, bagong ugas, bagong turok, bagong salingsing, bagong sitla, bagong adlaw, DYCM. DYCM 11:52 Cebu Province right now, broadcasting at the four corners of the